Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, ani arapod ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. National Museum of the Philippines, Cebu, giablihan na ngadto sa publiko. Makabisita na unya og usa ka National Museum ang mga Sugbuanon, kini human gibuksan na sa publiko ang National Museum of the Philippines, Cebu, nga mao'y ika-16 ka component museum sa National Museum of the Philippines. Ang museo nagtaniyag sa mga Sugbuanon og mabulokon nga pagtan-aw sa documented local history nga gipasa gikan sa nilabay nga mga henerasyon. Nahimutang sa Plaza Independencia, Cebu City, ang NMP Cebu nagpasundayag sa 5 ka mga art galleries. Kini nagpakita sa talagsaong geological features o archaeological finds nga nag-edukar sa mga bisita mahitungod sa kasaysayan sa Sugbo. Ipasundayag usab dinhi ang mga artwork nga gigama sa mga Filipino artists ni adtong 1970s. Ang mga nakabisita sa NMP Cebu atol sa adlaw sa pag-abli niini mipadayag sa ilang kasadya ug kahinam alang sa maong museo nga nagpamatuod nga kini maghatag og maanindot nga kasinatian, ilabi na alang ngadto sa mga mahiligon og museum tour. Exciting kay ang daghan mo mga batan-on karon nga kailangan mo suri-suri mga museum, so mostly more out and out mas affected siya sa mga batan-on karon. Nahimo pang mas mahinungdanon ng NMP Cebu kay mismong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nangulo sa inaugurasyon niini. Yes, nice siya nga natin National Museum diri sa Cebu kay para ang mga tao malingaw ug nanasan sila ilain nga masuruyan gawas sa naglaag-laag sila nasad sila ma-learn about sa past. Ang publiko mahimong makabisita sa National Museum of the Philippines Cebu nga libre sa adlaw nga Martes hangtod sa Domingo gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Grand Tourism Roadshow launching gipahigayon didto sa Negros Oriental. Gipasigarbo sa nakalain-laing grupo sa mga artist ang talento sa mga Negorense sa niyaging Grand Tourism Roadshow launching sa Dumaguete City. Gipasundayag sa mga artist group ang lokal na mga sayaw, awit ug musika. Usa ni sa mga proyekto sa kagamhanan sa probinsya para maila sa publiko ang mabulokong kultura sa mga Negorense. This is going to be brought to the each and every LGU. Pero not on this scale, pero we will also get local artists sa lain-lain pong LGU, bringing the culture of Negros Oriental and reviving it at what it used to. Governor Chaco Sergabadia, he immediately wanted to do the tourism roadshow for the whole province of Negros Oriental, spreading culture and the arts to the farthest municipalities because he doesn't want any destination left behind. Niapil sa bugpasundayag ang uban choral groups gikan sa Taiwan, Bohol, Bukidnon, Cebu, Tacloban ug Zamboanga City na anapot karon sa Tagbayan alang sa 11 Sidiman University Choral Festival. Tumungsat sa roadshow na mapaibalo sa katawan ang uban pang mga tourist destinations sa probinsya sa pagbisita nini sa kada lungsod ug siyudad. Nang hinaot ang kagamhanan sa probinsya na mabalik ang kadasik sa turismo sa Negros Oriental, pinaagi niini gikan sa Dumaguete City kini si Antoine Duquen alang sa mayong balita sa Central Visayas. Maribohok Uplifted Marine Terrace gipasigarbo didto sa Bohol. Usa sa mga labing karaang suryanan sa Bohol ang Watchtower sa Punta Cruz. Usa ka bato nga tore nga dili lamang makasaysayanon kundi usab ta nagsaon ang nga tanlanawon. Gitukod sa mga pari nga Agustino niadtong 1796, ang perfect isosceles nga Watchtower may pareho nga sukod sa duha niini ka tiil. Gipabarog sa timog kasadpan nga bahin sa Bohol, ang Bantayan halos dagat na ang iyang gitumban. Sa panahon nga ang mga pirata tigpangayaw pa, may mga tao nga sa Watchtower magpulaw. Sa kadagatan magsigi og aninaw aron sa pagsulong sa mga pirata, dili na sila makuratan pa. Sa ubos sa Bantayan, ang dagat piskay kaliguan. Apan sa sungog sa kalibutan, kini karon dako na nga kamad-an. Dihang gipatayo og ang Bohol sa 7.2 magnitude nga linog, walay nahimo ang Watchtower, gawas lang usab sa pagkurog. Gawas nga diriyot siyang malumpag, kalit lang ni atras ang dagat nga di kanhi matugkad. Karon human gituboy ang yuta sa Punta Cruz,
Ang dagat nga kanhin naara sa iyang ubos miatras og 50 ngadto sa usa ka gatos ka metros. Human sa napulo ka tuig ang talagsaon nga pagpakita sa unsay dagway sa ilawom sa dagat, giisip sa mga scientist ang uplifted landscape nga usa na ka geopark. Mao nga kun mosuroy mo sa Bohol ayaw si piyata ang pagsubay sa Maribog-Loon uplifted marine landscape ug kinhasa ang mga kasayuran sa kadagatan nga sa gatusan ka tuigan sa libro mo lang hingbasahan. Gikan diri sa Maribog Marine Uplifted Landscape sa Punta Cruz alang sa Mayong Balita Central Visayas, kini si Rayan 32, PIA Bohol. Effective preparedness disaster training gipahigayon sa DICT o mga partner agencies didto sa Siquijor. Lain na usab ka mabungahong training ang gipadangat sa Department of Information and Communications Technology kun DICT ug National Telecommunications Commission kun NTC ngadto sa 40 ka mga partisipante gikan sa nagkadaiyang pribado ug publikong ahensya nakatugbang sa mga operasyon kung adunay mga emerhensiya. Ang upat ka adlaw nga effective disaster preparedness training inisyatibo sa Siquijor Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga giluhan ni Provincial DRRM Officer Blazila May Omictin ug suportado sa probinsyal nga kagamhanan sa Siquijor. Gibansay pag-ayo sa mga tinugyanan sa maong ahensya ang mga kalakip nga detalye nga nag-focus sa Information Communication Technology o Communication System Training nga makatabang sa pagpadayon sa operasyon sa mga responders panahon sa kalamidad. Ug tungod kay bililhon man ang hustong impormasyon ug na panahon nga teknolohiya, ang paghasha sa mga partisipante pinaagi sa workshop makatabang dili lang kanila nga tinugyanan sa katungod sa pagserbisyo sa katawhan, kundi dili sa tanang lumulupyo nga posibleng maapektuhan sa di matagna nga panghitabo. Ang geosynchronous satellite, kumo na yung Earth nga gatuyok sa sun, para si geosynchronous satellite na po na dire, kanunay nang gaubon sa iyang permanent location sa outer space. While the Earth is also rotating around the sun. So muna yung gipuntir niya karon sa ato satellite para makakuha siya sa internet. Alang sa Mayong Balita sa Siquijor, ako si Nia Rose of Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug mag-uban na punta sulod semana.